May gabi, Brother Adam, o ganin yung tanan. Kini siya may tungod sa pagtulunan sa pagtulunan ni Kristo sa buhat 5:27. Unya gidala nila ang apostoles ngadto sa labawng hugmanan o gisukit-sukit sila sa mga pangulong pare. Ug sa buhat 5:29 si Pedro ug ang uban nga mga apostoles mitubag, kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ug sa bersikulo 30, ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Jesus sumaniya ninyo siya patya. Karon pangutana, Brad, nganuman nga ang mga apostoles gidid-an man sa mga pari pagsangyaw sa pagtulunan ni Kristo ug nganuman ang mga pari mao may nagpapatay kang Kristo. Uy, sayaw ani good. Makriminal yung mga pari. Brother Adam, tuning klaruhon, Brother Adam. Salamat sa Steriole. Gingon sa mangyalamon nga Scientia Vera, distinctionem in similaribus novet. Nga ang sakto nga kaalam, kinahanglan mantigo mo qualify sa mga kuan ba kini ang naisulat diya sa balaang kasulatan. Mura man ta og wa tagiyahin na nang makabasa ganito diha nga lugitan ang mata kung gusto ka makasud sa langit, lugiton pud dayon nimo. You have to qualify. Kay kana nagpapatay sa atong Ginoong Kristo. Tinuod na pari pero dili man pari nga Katoliko. Sama sa imong gi-address na ngano man mong mga pari sa Katoliko mo may napapatay nun sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan nga atong kuano tagaan nato og sakto nga kahulugan og sakto nga kining basihanan ang atong pangutana. Otherwise nangutana ta nga dili sibo sa unsay pagtudlo sakto gyud tong giingon ni kuano sa kapari sa Katoliko nga the Catholic Church had been attacked for which they are not. Sa to pa kuan ang Katoliko giatake sa mga butang nga dili mao. Sama sa larawan, nagisigutan ka ganyan ni Brother EYD, ni Brother GQ, ni Brother Steve. Sumasab ang kining sa simbahan, no? Nga tinuod, gipapatay, unya, pari magkaya nagpapatay ana, pero dili ka ng pari sa Iglesia Katolika, kundi ang mga kaparian ni adtong ni kontra sa atong Ginoong Kristo, pari sa mga Judaism, mura nga, kinini ang atong klarohon, no? Unya, kinini ang mga kamatuoran kana mga kaigsunan nga mao na kasagaran nga naangkon o nahibaw-an sa atong mga kaigsunan nga gikas Katoliko ning ngadto Brother GQ sa laing tinuan nga naman kay gitudloan og sayop mo na nga ang uban wa nakabalik pero mas maayo gani kay ang uban nakabalik labi na sa mga pastor nga abli ang hunahuna og ang kasing-kasing daghang mga pastor ni balik sa simbahan Katoliko pero kadtong mga wa gyud tuntuon nga mga Katoliko nya nibalhin nito sa laing tinuan uy kusog na nung kayo na naway hastang mga larawan gipang sunog gipang pulpog sus pastilan ngano man kulang sa kaybalo usyas size gumikan sa kulang sa kaybalo daghan ang nalaglag sa iyang katawhan so mao puning pangutana sa atong igsuon atong i-qualify kay lagi aron ang atong pangutana mainsakto kinahanglan saktuhon nato ang basihanan sa atong pangutana. Daghang salamat, brother.